Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Nalipay kay kung na-okay ra dayon ka. Gidungog yung Ginoo nga akong mga pag-ampo. Salamat kayo na to. Pero lo, doon na lang ko ipangutana nimo. Oh, sige, unsa man na. Bahin ba ni Tasyo? Imon mo lagi na siyang gitugutan nga mupuyo din ko sab. Kay nga naman dahil na to. Lo, base nalimot ka sa nahitabo sa akong amahan. Kunun sa gibuhat ni Tasyo kaniya. Di ba lo? Gipatay ni Tasyo ang imong anak. Ha? Lo? Unsa? Lo, iyo biya kalimot. Ug ikaw mismo, mao'y mipalayas ni Tasyo. O gani, ato siyang gipabilanggo. Ninumdum ka na? Una-una ako mahiyaw, Lo. Lo, sukli ang mong kaugalingon. Una-una ako mahiyaw. Kung unsa kasakit ang gibuhat ni Tasyo na to. Agay. Wa siya batasan, Lo. Lampingasan siya. Traidor siyang pagkatao. Gusto na to. Di pa hinumduman talang ka, Lo. Kung si gibuhat niya na tawhana diri nato. Di siya anging mupuyo uban nato. Usa siya ka traidor. Pinaglod! Pulos na baka ka ng imo na to. Pulos na tumutungo ang imo din ako. Ikaw mo'y tinud-anay nga kriminal. Unsa? Unsa ako? Kada kong katawanan. Lo, pulos bakak ang tanan ng gipamasangil nako. Pulos tumutumo tungod sa iyang dakong interes nga mailog niya ang tanan natong katigayonan. Ikaw mo'y bakakon, Tasyo. Sultihi siya, lo. Sultihi siya tinuod kung kinsay tinud-anay ni mong apo. Di ba si Renato mo'y sinagup ining baya? Ikaw mo'y sinagop o dili ako. Lo, sultihi siya! Sultihi siya tinuod! Gusto na pangilom na mo. Ayaw ko ninyo hatagig na ko laban sa o. Gusto kong makapahuway ugot ang buot. Pahawa mo sa kwatubangan. Tagay ko ninyo kalinaw. Jonel! Dara, sir. Asa siya? Kina, sir. Kina siya. Unsa ba niyang kalakihan na to? Lo, pasensya na kayo ka. Kinanglan nga ako rin buhaton. Sir, arestado ka. Yun na. Usabay ako sa, sir. Attempted murder o serious physical injury. Unsa? Pero, At tulas presinto mong tarungan, sir. kadut lang, sir. Kadut lang. Tawag ko lang una na ako ang akong abogado. O, sige, tawag ka. Ano ang tulas presinto mag-abot? Ay, ano ko din? Kana sab! Pilasam na ninyo o pusas! Ha? Ano? Para nako, Nay. Usa ni kada kong milagro ang nahitabo ni Lolo Gorio karon. Dako gid kayo kalainan ang among nakita sa iyang batasan karon, Nay. Medyo kalmado na. Unya, maayo na gid kaayo iyang pagtagad nila ni Tasyo ug Pipito. Aw, mausab bang yun ang tao ba? Ilabi na nga, iyarasan ng apostasyo. Murag dako pa kayo ng lalisonon sa unahan, Lolita. Mahimong karon, mayo pang tinagdang guryo. Pero sa sunod adlaw, mausab ra na. Kalain sa nimo tay, uy. Ayaw na sa pag-ampo nga mausab si Lolo Gorio gud tay. Ay misulti lang ko. Kay kalang mga ingon anak ko, Lolita, naam na usahay. Mikalmal na si guryo tungod sa tambal nga iyang gitumar. Ay bay katarungan baya sab si Felix Lolita. Nabayay tambal nga pampakalma sa tao. Mao, Na, ambot lang, Nay. Basta ako, nag-ampo ko nga hangtod sa hangtod na ilang maayong relasyon sa usag-usa. Daday! oo, turibya na dayay. Nanawag ni mo. Ay, dayaw din ni Toribia ay.
Ay, musaka jud ko. Dali. Saka ko. Saka lang. Kasayo gud nimo misuroy. Ay, mianhig yung kong tuyo din hidaday kay gubot kayo dito silang guryo, oy. Ngano man? Ano man? Si Tasyo ug si Pipito gipangdakop sa mga pulis. Usa! Paskang! Ano sa Paskang? Binuangay ng kalakihoy. Nagapriso na way noon tayo ng way hinungdan. Priso ta way hinungdan. Oh, nada niya. Sige, pagkaging paskang-paskang na preso na tagari. Gani. Relax na, relax. Ay. Makagawas na lagi rin tayo ni. Oh, come on. Siya mo. Asa naman tayo mong ipanghambog-abogado? Matan para ba mong bago pang naglaya? Oh, problema gani pa to kalaban na to. Gibago pa tong nakalaya. Kanyak ka ilong. Wani pa ka to siya din ni. Ano nga doon karon wa pa man siya maabot? Basig na ay lang ngayon. Kinam ko ilang kontaduham ni Slakbok. Aduha din na. Oh, tulong tanan niya. Namatay mga usaluhan. Wala sana ang abogado ni mo. Ah, Pero sigurado mo yung kakang mo anhel gito. wala lagi. Mo nila gito katungos ikaduha. Ay lagu kay blad ayon diha ay lagi. Pero kay uwaw mong kayo nga napriso tang way igong rason. Wa biya tay sa asyo. Ay lagi. Mana ragas kadukayat pits. Ay ha. UM. Sa UM. Dili eskwelahan. Unsay maanad. Ha? Pagtarong diyan siyo ha? Ikaw biya ni pasalig kitabangan kita sa imong abogado. Is M-I-L-E-S. Ha? Smiles. Ikaw ba? Ano di ay? Ikaw ba na priso lagan ni tagkadiyot? Hindi na magkakamaw mo control sa mong kaugalingon. Relax lang lagi. May mangka. Asam ka. May mangka kay anad mangka din ni pisuhan siyo. Ay. Adar ako yung taon. Ako. Lagi kayo naghilak ni mo nung magsugudlot mo mata nung sa ito. Bidasan ni mo. Mau bitong ni Aka aron mag-anad-anad na ka. Oh, come on. Buling. Samot. Wala matagal ng kalimutan. Ay, pala. Bida. Ay, ayaw gani paghilak-hilak na pitch. Mura magag-iring na pitch sa sira. Ay, naman sabi ka. Kung gwardya ni siya. Sudah ni gwardya. Protasyo de. Kaya ko siya maganda yung sito. Sir, yes sir, present sir. Tayo, present. Amoy mga dalaw. Ha? Kitams. Si attorney na siguro na pitch. Na pitch. Tara. Ay, sige, chabaw na. Tias na, umila kayo na pagkauwam lang ka na. Tara. Kamu mong na letas ka. Nganong gipapriso man mo Tasyo. Unsa ba inyong sa di ay? Kwan, gipapriso mi ni Renato. Gipasakaan mi niya og kasong frustrated murder kuno og serious physical injury tungod sa buno nga iyang naangkon gumikan sa among karambula. Kaliw, tagot. Frustrated? Oh. Ikon siya man mo protasyo. Pag umangkon. Double L. Double L. Uy, kay klaro bits, oy. Uy, bitaw ba? Salbahis ginis Renato, no? Bisag iyang tinuyuan. Nya, kamugi pa kasadun. Mo lagi, Glenn. Huwag yung kalungoy tawhana. Tagdi lang. Magkapaos raw niya mo ang mga tawhana. Lain ba kayo ning akong pamati din eh? Nisaka ra ba ning akong dugo sa akong utok? Uy, hala. Basin high blood ka, Pits. Basta mo init ang akong mga kamot, Glenn. Di maana. Nalain na gid kayo nga akong pamati. Ika para ko ning akong ubos. Ubos naman. Kini ba? Ika pa ning akong kamot. Kini kamot. Hindi ba? Init kay Glenn. Init kayo. Hala. O, bitaw. Init ka kayo mo mga kamot, Pits. Ingon, init ang akong pagpati ni mo, Glenn. Hala na? Buing mga Pits, oy. Naglit, kabutre ini na, lubot bunaw kayo. Hala no? Bitaw, Glenn. Karon pa bago ko makasuway ining mapriso ta nga watin sa pertikyo, paita. Na, diligid in taon lalim, Pipito. Sige lang. Musumbalik ra gyud nila ang tanan kung unsa may ilang gibuhat diha ninyo. Tinood yun na, right? Tinood na. Pait yung kayo ning mabilanggo tangawatay sa... Pero saan taman? Yung nanay naman gining kinabuhi. Luuya biya ninyo, Tasyo. Sugot mo lang ko prisohon, let basta... Basta unsa Tasyo?
Basta naalang mo pirmi. Uy, hala no? Kakuyaw po na anak tasyo, uy. Ang buti mo ipasabot na magpapriso na lang sa mi ini. Aw, kung may munta, paprison lang mo kapilit. Okay ra gyud kayo kung prisuhon ka din. Suhon ko din okay ra gyapon. Ay, asasab ko. Okay rin ko nga mapreso basta mabilanggo lang ko sa gugma ni Glinda. Aw. Hoy, ikaw, magduha ba? Huwag yung may klaro, eh. Wag gipagay lang ni namo og katawa-katawa lit. Bisag sakit na kayo ni sa among buot. Sagdi lang tasyo. Amo na rin. May panahon raon niya nga amo nang istoryahon si Renato. Unsaon man ninyo siya lit? Ako siya pangutanon kung nga nung iyan ang gihimo. O ikaduha pa, hangyoon ako siya nga pagawson mo din he. Mahangyo sa kong apil niya. O siya man sa imong yang Glen. Hangyoon ako siya nga. Siya na sa'y magpapriso. Butaloy. Kada kung di malas. Sakto ka, Glen. Dapat siya mapriso din eh. Bitaw. Maong ayaw mo kaguol tasyo, Pipito. Makagawas na lagi mo dayon din he. Salamat di taon kayo Salamat. ninyo, Lita. Salamat. Lilit, Salamat Linda. kayo ninyo, Lita, Glinda. Ayaw gyud mo, kabalaka, Pits. Kay mangita sa big paagi, nga sila na sa'y mapriso din, he. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.